Pito ka mga babae ang na-rescue sa mga operatiba sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG-7 gikan sa usa ka Iranian national. Nadakpan ang langyaw, lakip na ang tulo ka mga bata-bata nini sa gipahigyong rescue operation sa usa ka mall sa Nakbayan sa Mandawi. Sumapa ni Colonel Ireneo Dalugdong, ang regional officer sa CIDG-7 nga mudo sa maong langyaw nga ipa-meet up ang mga babae o ang mga lalaking kliyente sa usa ka establishment o kung magkasabot hatagan sila og 6,000 pesos bugti sa lawas ng kalipay. Kadtong dili mapilian hatagan usab usa ka libo ka pesos aron dili mo uli nga way mabitbit way kwarta. Giingong naapektuhan sa pandemic ang maong mga babae nga gipahimuslan sa sospek ang kalisod nila samtang waingan sa CIDG ang sospek base sa gisunod nila nga lagda. Ang kaso nito ay human trafficking na kung saan mayroong isang Iranian national na involved dito. Actually, mayroon siyang cohorts na 3 at saka mayroon kaming na-rescue ng mga victims